Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 14 hangtod sa 16. Ang giingon dinhi: tungod kay ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Tungod kay wala kamo makadawat sa Espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab sa kahadlok. Apan nakadawat kamo sa Espiritu sa pagsagup, ingon nga mga anak nga pinaagi kaniya mutawag kita og Aba, Amahan. Ang Espiritu nagsaksi uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita kadali mga kaigsuunan sa bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 12 gibungat ni Apostle Paul ang duha ka mga prinsipyo sa Kristyanismo. Una, kung ikaw Kristohanon, anaa kanimo ang balaang espiritu nagpuyo diha kanimo. Mo kini gipasabot sa Romans chapter 8 verse 9. Ang giingon dinhi, apan kamo wala na diha sa unod kundili anaa na sa espiritu, kung tinuod gayod nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala kaniya ang Espiritu ni Kristo, dili iya kaniya. Ang ikaduhang prinsipyo mao kini, kung anaa kanimo ang balaang Espiritu nagpuyo sa imong kinabuhi, dili ka magpadayon sa pagtagbaw sa tinguha sa imong unod. Mo kini ang gipasabot sa verse 11 hangtod sa 12. Ang giingon dinhi, kung ang Espiritu niya nga nagbanhaw pag-usab kang Kristo gikan sa mga patay nagpuyo diha kaninyo, siya nga mibanhaw kang Kristo gikan sa mga patay maghatag usab og kinabuhi sa inyong mga mortal nga lawas pinaagi sa iyang Espiritu nga nagpuyo diha kaninyo. Busa karon mga igsuon, mga utangan kita dili sa unod aron magkinabuhi sumala sa unod. Mukadto ang duha ka prinsipyo sa Kristyanismo. Ang atong kinabuhi mga kaigsuunan nagtestimonyo kung unsa gayud kita. Ang giingon sa verse 13, tungod kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod, mamatay kamo. Apan kung kamo pinaagi sa espiritu magapatay sa mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuunan alang sa mga tawo nga nagtinguha nga tagbawon ang ilang unod, muatubang gayod ug kamatayon nga walay katapusan. Mao kini ang pagkalaglag sa kalag. Apan ang mga tawo nga naninguha nga patyon ang unod, ang dikta sa unod, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, makabaton sila og kinabuhing walay katapusan. Sa atong pagsulod sa verse 14 hangtod sa 15 sa atong pamalandong, makita nato ang ikatulo nga prinsipyo sa Kristyanismo. Ug ang ikatulo nga prinsipyo mao kini: ang mga tawo nga nahisakop diha kang Kristo ug gimanduan sa balaang espiritu, sila lamang ang mga giisip nga mga anak sa Dios. Mao kini ang giingon sa verse 14. Tungod kay ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Ginoo, sila mga anak sa Dios. Ug gisumpayan kini ni Pablo sa bersikulo 15 nga wala kuno nato nadawat ang Espiritu sa pagkaulipon. Ang giingon dinhi tungod kay wala kamo makadawat sa Espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab sa kahadlok, apan nakadawat kamo sa Espiritu sa pagsagop,
Ingon nga mga anak nga pinaagi kaniya, mutawag kita og Aba, Amahan. Karon unsa may buot ipasabot ni Pablo niini, mao kini ang akong posisyon mga kaigsuonan. Kadtong unang paghisgot ni Pablo sa pulo nga espiritu, nagtumbok kadto sa espiritu sa tawo. Apan ang ikaduha nga paghisgot ni Pablo sa espiritu, naghisgot kadto sa balaang espiritu. Ang unang espiritu kinahanglang i-spelling kini sa small letter S. Wala kini naghisgot sa balaang espiritu nga capital letter S. Ang gihisgutan ni Pablo mao ang espiritu sa tawo, ang hunahuna sa tawo, nga in this context adunay kahadlok. Naghisgot si Pablo mahitungod sa mga tawo nga wala kanila ang espiritu sa Dios, wala kanila ang presensya sa Dios, wala kanila ang paghupay sa kalinaw, gumikan kay naulipon pa sila sa kondemnasyon ug paghukom sa balaod. Ang balaod nagahukom kanila, nagahulga kanila, ug ang balaod wala nagahatag kanila og paghupay ug kagawasan. Ug kini nga pattern mga kaigsuonan nga adunay pulo nga espiritu, pero ang unang paghisgot sa espiritu, espiritu sa tawo, ug ang ikaduhang paghisgot sa pulo nga espiritu, espiritu sa Dios. Giusab ni Pablo sa bersikulo 16, paminawan ninyo ang giingon dinhi, ug ang espiritu nagsaksi uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. So the first mention of spirit refers to the Holy Spirit, and the second mention of spirit refers to our spirit as human beings. Sa laktod nga pagkaistorya, niadtong wala pa kita maluwas, ang balaod naghukom kanato. Apan karon nga luwas na kita, gipahiling kawas kita sa Dios gikan sa pagkaulipon sa paghukom sa balaod, ug nadawat nato ang balaang espiritu nga pinaagi sa balaang espiritu nadawat nato ang panalangin sa pagsagop. Ug ang pinakadakong pamatuod mga kaigsuonan nga ang atong interpretation tinuod gayod makaplagan sa parallel verse sa Galatians chapter 4 verse 1 hangtod sa verse 6. Ang giingon ni Pablo dinhi, ang buot kong ipasabot mao nga ang manununod samtang bata pa siya walay kalainan sa usa ka ulipon, bisan pag siya ang tag-iya sa tanan, apan nahailalom siya sa mga tigbantay ug tigiya hangtod sa petsa nga gitagal sa iyang amahan. Sa susamang paagi kita usab ni adtong mga bata pa kita, naulipon kita sa mga unang prinsipyo sa kalibutan. Apan ni adtong miabot na ang hingpit nga oras, gipadala sa Ginoo ang iyang anak nga natawo sa usa ka babayi na himugso ilalom sa balaod aron tubson ang mga nahailalom sa balaod, aron nga madawat nato ang pagsagop ingon nga mga anak. Ug tungod kay kamo mga anak man, gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak dinhi sa atong mga kasing-kasing nga nagtawag og Aba, Amahan. So niining takna mga kaigsuonan, gusto natong ilatag sa inyong atubangan kining mahimayaon nga panalangin sa pagsagop sa Dios kanato ingon nga mga anak niya, kung ikaw tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Of course, nasabta nato ang pulo nga adoption or pagsagop. Kining bata nga gisagop, gidawat kini siya sa usa ka pamilya, bisan og wala siya nahimugso ni anang pamilyaha, apan gihatagan siya og gugma, gihatagan siya og katungod og benepisyo ingon nga tinuod nga anak. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo sa tanang mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gidawat kita niya ingon nga iyang mga hinigugmang mga anak. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una nga punto, ang tinubdan sa panalangin sa pagsagop, the source of adoption. Sa unsang pagkaunsa ang mga kaigsuunan nga kita gisagop sa Dios. Ang tubag, ang pagsagop sa Dios sa iyang mga katawhan, nagsugod kini sa iyang soberanong pagpili sa iyang mga pagaluwason sa wala pagani matukod ang kalibutan. Gipasabot kini ni Pablo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Ang giingon dinhi, apan kinahanglang kanunay kami nga magpasalamat sa Dios alang kaninyo, mga igsuong hinigugma sa atong Ginoo, tungod kay gipili kamo sa Dios ingon nga mga unang bunga
aron maluwas pinaagi sa paghimong balaan, pinaagi sa espiritu ug sa pagtuo diha sa kamatuoran. Ug gipasabot ni Pablo mga kaigsuonan sa Ephesians chapter 1 verse 4 to 5 nga ang pagpili sa Ginoo sa iyang mga katawhan gibuhat niya kini sa wala pagani matukod ang kalibutan. Ang giingon dinhi bisan pa sa susamang pagpili niya kanato diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan aron kita mahimong balaan ug walay buling sa iyang atubangan. Diha sa gugma gitagana na kitang daan alang sa pagsagup ngadto sa iyang kaugalingon. Ingon nga mga anak, pinaagi kang Hesukristo sumala sa katuyuan sa iyang kabubuton. Kini nga pagpili sa Dios sa iyang mga katawhan, gidemonstrate kini sa Ginoo sa daang tugon. For example, sa kadaghan sa tanang mga katawhan sa kalibutan, gipili sa Ginoo si Abraham. Si Abraham ang gipili sa Ginoo. Gitawag niya si Abraham gikan sa yuta nga puno sa pagsimba sa Dios-Dios ug nakigsaad ang Ginoo kang Abraham. And then sa duha ka mga anak ni Abraham, gipili niya si Isaac. Wala niya pilia si Ismael. And then sa duha ka mga anak ni Isaac, mga kaigsuunan, gipili sa Dios si Jacob, dili si Esau or Iso, kundili si Jacob. Sama sa gikutlo ni Pablo sa Romans chapter 13. Ang giingon dinhi, sama sa nahasulat, si Jacob akong gihigugma apan si Iso akong gidumtan. And then pinaagi kang Jacob, mga kaigsuunan, gituboy sa Ginoo ang 12 ka tribo sa Israel. Kining tanan nahitabo pinaagi sa soberanong pagpili sa Dios. This is the doctrine of election. Kita nahimong anak sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, pinaagi sa balaan nga pagpili or divine election. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 5 to 6, gitagana na kitang daan alang sa pagsagup ngadto sa iyang kaugalingon. Ingon nga mga anak, pinaagi kang Hesukristo sumala sa katuyuan sa iyang kabubuton alang sa pagdayig sa mahimayaon niyang grasya, diin iya kitang gipanalanginan diha sa hinigugma. Mga kahigalaan, kini nga pagpili ngadto sa pagsagup, ingon nga mga anak sa Dios, wala kini kondisyon, unconditional kini. Ang buot ipasabot mga kahigalaan, walay maayo nga rika nato nga nakita sa Dios nga mao ang nag-aghat kaniya nga pakitaan kita og pabor. No, there is nothing of value. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, mga kaaway kita sa Dios kaniadto. Dili kita mga matarong. Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 12. Ang giingon dinhi, walay matarong, wala bisag usa. Walay nakasabot, walay nangita sa Ginoo. Ang tanan mitipas, dungan silang tanan, nahimo silang walay pulos, walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa. Ikaduha, mga kaigsuunan, kini nga bililhon nga kamatuoran sa pagsagup sa Dios sa iyang mga katawhan, nahimo kining posible pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pag-ula niya sa iyang dugo. Ang gipasabot ni Pablo sa Galatians chapter 4 verse 4 hangtod sa 7 mao kini, apan niadtong miabot na ang hingpit nga oras, gipadala sa Ginoo ang iyang anak nga natawo sa usa ka babayi, nahimugso ilalom sa balaod aron tubson ang mga nahailalom sa balaod, aron nga madawat nato ang pagsagup. Ingon nga mga anak, ug tungod kay kamo mga anak man, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak dinhi sa atong mga kasing-kasing nga nagtawag og Aba, Amahan. Busa dili na kamo ulipon kundili anak, ug kung anak nan tigpanunod pinaagi sa Dios. Ang tinuod mga kaigsuunan, kinahanglang duna gayoy mabuhat nga ri kanato aron mabag-o kita gikan sa kahimtang nga mga kaaway sa Dios, mga hugaw ug walay pulos sa iyang atubangan. Mga kaigsuunan, mao kini ang atong kondisyon kaniadto. Apan adunay nahitabo na usab kita gikan sa kahimtang nga kaaway sa Dios ngadto sa kahimtang nga hinigugma na sa Dios ug bililhon sa iyang atubangan. Nan unsa may nahitabo nganong nausab ang atong kahimtang? Ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo mao ang nagpausab niining tanan. Ang iyang kamatayon didto sa krus mao ang nagpalit sa atong pagsagup,
pinaagi sa pag-isip kanato nga matarong sa iyang atubangan. Ang dugo ni Kristo mao ang nagapapas sa tanan natong mga kasalanan. Ang kamatayon ni Kristo ug ang panalangin sa pagsagop gi-apply ngari kanato ug kini nahitabo pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Mao nga kung atong matikdan sa bersikulo 15 mga kaigsunan, ang balaang espiritu gitawag og espiritu sa pagsagop. So ato gayud nga makonclude nga kining panalangin sa pagsagop mga kaigsunan, buhat kini sa balaang Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu. Apan aduna usay papel kita nga mga sinagop ni Kristo. Kinahanglan gayud nga mutuo ug musalig kita kaniya. So this is the requirement aron madawat nato ang panalangin sa pagsagop. Kinahanglan nga mutuo kita kang Kristo. Gi-require sa Ginoo nga ato siyang angkunon, ato siyang gakson ingon nga atong Dios ug manluwas. Juan kapitulo 1 bersikulo 12 ang giingon dinhi. Apan sa tanang midawat kaniya, kanila gihatag ang katungod nga mahimong mga anak sa Dios, bisan pa kanila nga nagsalig sa iyang ngalan. So ang buot ipasabot niining dawato nato si Kristo, ang buot ipasabot mutuo kita ug musalig kita kaniya lamang. Ug nahimo kining posible pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu nga naghatag kanato og kinabuhi. Dili na kita mga anak pa ni Adan, dili na kita mga anak pa ni Satanas, kundili gisagup na kita nga mga anak sa Dios. Nahitabo kanato kining kahibulungan kaayo nga kabag-uhan. Natawo kita diha sa Dios ug gisagup kita diha sa iyang panimalay. Kining taniyag sa ebanghelyo mga kaigsunan, imbitasyon kini ngadto sa pagsagop ingon nga mga anak, ug kini nga imbitasyon mga kaigsunan gitaniyag kini ngadto sa tanang mga tawo. Mao gani nga nagwali kita dinhi sa kahanginan sulod sa 8 na ka tuig karon. Gumikan kay aduna kitay responsibility nga ipaambit kini sa uban ug ang mga nakadungog niini nga mensahe adunay katungdanan nga dawaton kini pinaagi sa pagtuo nga adunay paghinulsol. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, ang mga benepisyo sa pagsagop or benepisyo sa blessing of adoption. Una mga kaigsunan, aduna kitay relasyon na ngadto sa Dios. Dili na kita mga outcasts, dili na kita mga gisalikway. Ang balaod dili na makahukom kanato. Gibalhin na kita gikan sa kahimtang nga mga anak sa tunglo ngadto sa kahimtang nga mga anak na sa Dios. Mao kini ang giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 18 hangtod sa 19. Ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi kaniya makaduol kita diha sa usa ka espiritu ngadto sa Amahan. Busa karon dili na kamo mga estranghero ug mga langyaw, kundili isig ka lumulupyo kauban sa mga balaan ug mga sakop sa panimalay sa Dios. So, there is a change of relationship. Mga kaaway kita sa Dios kaniadto apan karon mga hinigugma na niyang mga anak. Gihiusa na kita ngadto sa Dios pinaagi sa tamis nga panaglambigit or panagsandurot. Ang Dios ato ng Dios ug kita iya ng mga katawhan. Pero ang pinaka kahibulungan sa ngatanan mga kaigsunan is that ang Dios nahimo na natong amahan. Romans chapter 8 verse 15 ang giingon dinhi, tungod kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab ngadto sa kahadlok, kundili na dawat ninyo ang espiritu sa pagsagop ingon nga mga anak, nga pinaagi kaniya mutawag kita og Aba, Amahan. Kining word nga Aba mga kaigsunan, this is really a term of affection. Gikan kini sa pulo nga Arameo o gigamit kini sa mga anak sa pag-ekspresar sa ilang tamis nga paghigugma sa ilang amahan. Ug sa bag-ong tugon gigamit kini sa konteksto sa pag-ampo. Mao kini gitudlo ni Jesus sa Mark chapter 14 verse 36 ang giingon dinhi. Ug siya miingon, Aba, Amahan, ang tanang mga butang posible alang kanimo. So gigamit ni Jesus ang pulo nga Aba. Ang but ipasabot, tamis kaayo ang relationship between Him and the Father.
Ikaduhang panalangin sa pagsagop mga kaigsunan, aduna kitay access ngadto sa Amahan pinaagi sa pagampo. Ang buot ipasabot niini, makaduol kita nga libre ngadto sa atong Amahan pinaagi sa pagampo. Ang Dios mismo ang nagtudlo kanato sa pagampo. Ang giingon niya, Our Father which art in heaven. And this is a gift nga gibaliwala sa daghang mga Kristohanon. Apan ang Dios nahimo natong Amahan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ug isip mga anak sa Dios, mga bililhon niyang mga anak, libre kitang makaduol ngadto sa iyang trono sa grasya sa tanang higayon. Ang ikatulo nga benepisyo sa panalangin sa pagsagop mga kaigsunan mao kini. Kita nga mga sinagop sa Dios adunay suod kaayo nga panagsandurot sa usag-usa. Kung kita mga anak sa Dios, then mga igsuon kita. We are brothers and sisters. Kita gibugko sa Ginoo ngadto sa usa ka pinasahi nga panimalay. Matthew chapter 12 verse 46 hangtod sa 49. Ang giingon dinhi, samtang nagsulti pa siya ngadto sa mga tawo, tanawa, ang iyang inahan ug mga igsuon nagtindog sa gawas nga mihangyo nga makig-istorya kaniya. Apan mitubag siya sa tawo nga nagpahibalo kaniya, kinsa ang akong inahan ug kinsa ang akong mga igsuon. Ug samtang giinat niya ang iyang kamot ngadto sa iyang mga tinun-an, siya miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Now, ang pangutana mga kaigsunan, unsa man ang imong tinagdan sa imong mga kaigsuunan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga maghinigugmaay gayud kita sulod sa iglesia. Aduna pay uban nga mga panalangin nga atong nadawat gumikan sa pagsagop sa Dios kanato ingon nga iyang mga anak. Una, mga manununod kuno kita, mga inheritors sa tanang mga panalangin nga anaa kang Kristo. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 7 ang gingon dinhi, siya nga magmadaugon makaangkon niini nga bahandi, ug ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Ikaduha, iya kitang protektahan. Ang Amahan dili gayud mutugot nga madaot ang iyang anak, mao nga isip atong Amahan, giampingan kita sa Ginoo, gitipigan kita sa Dios. Ug isip Amahan usab mga kaigsuunan, ginadisiplina kita sa Dios. Dili mutugot ang Ginoo nga kita mahulog sa dako kayong kasalanan nga mooy mulaglag kanato. Hebrews chapter 12 verse 6 hangtod sa 7 ang gingon dinhi, tungod kay ginadisiplina sa Ginoo ang iyang gihigugma ug ginapitol niya ang matag anak nga iyang gidawat. Kini alang sa disiplina nga kinahanglan kamong magantos, gitagad lang kamo sa Ginoo ingon nga mga anak, tungod kay unsa mang matang sa anak ang anaa nga dili disiplinahon sa iyang amahan. So you see, isip Amahan nato, ginadisiplina kita sa Dios from time to time. Next nga panalangin, nakaambit kita sa kinaiyahan sa Amahan. Ang buot ipasabot niini, muliwat gayud kita sa atong Amahan. Usually ang mga anak mayong mangyud kaayo sa dagway sa iyang mga ginikanan. Sa espirituhanon nga aspeto mga kaigsunan, ang mga katawhan sa Dios liwat gayud sa Dios. Ang ilang mga nilihukan, ang ilang mga sinultihan, ang ilang paminsar Dios non. Ug kita giusa sa Ginoo ngadto sa iyang panimalay. Kinahanglan gayod nga adunay ilhanan nga ri kanato nga kita sakop gayod sa panimalay sa Dios. Gidescribe kini ni Apostle Paul sa verse 11 hangtod sa verse 13. Now kung atong paminawon si Pedro mga kaigsuunan, ang mga katawhan sa Dios nakaambit sa kinaiyahan sa Dios. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4 ang gingon dinhi, nga pinaagi niini gihatag niya kanato ang bililhon og dako nga mga saad, aron nga pinaagi kanila makaambit kita sa balaang kinaiyahan. Sanglit nakaikiyas naman kita gikan sa pagkadunot nga ania sa kalibutan, gumikan sa makasasalang tinguha. So, isip mga anak sa Dios, ang iyang gugma nga ri kanato mga kaigsunan dili gayud mapalong, unconditional. 1 John chapter 3 verse 1 ang gingon dinhi, tanawa kung unsa ang matang sa gugma nga gihatag sa Amahan kanato, nga mahimo gayud kitang mga anak sa Dios, ug mao gayud kita. Ang rason nganong wala kita mailhi sa kalibutan mao nga wala kini makaila kaniya. Sa tinuod lang,
Nahigugma ang Dios sa iyang mga katawhan sa gugma nga dili gayud masukod. Walay tinubdan mga kaigsunan ug dili kini mapakyas nga gugma. Romans chapter 8 verse 38 and 39. Ang giingon dinhi, tungod kay nakasiguro ako nga dili ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel o mga pangulo, ni ang mga kamulo nga mga butang, ni ang mga butang nga umaabot, ni ang mga gahom, ni ang gitas-on o giladmon, ni bisag unsa sa tanang kabuhatan, ang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Sa laktod nga pagkaistorya, wala gayoy makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. O kini nga gugma mga kaigsunan, labaw pa kini kaysa atong panabot, dili kini matugkad sa atong salabutan. Ephesians chapter 3 verse 14 hangtod sa 19. Ang giingon dinhi, tungod niini nga katarungan, giluhod ko ang akong mga tuhod at tubangan sa Amahan, nga gikan kaniya ang matag pamilya sa langit ug sa yuta ginganlan, nga sumala sa mga kabtangan sa iyang himaya, mapalig-on niya kamo uban sa gahom pinaagi sa espiritu sa inyong kinasuluran, nga pagkatawo, aron nga si Kristo magpuyo sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, aron nga kamo nga nakagamot ug natukod diha sa gugma, makabaton og kusog nga sabton kauban sa mga balaan kung unsa ang gilapdon o gitas-on o giladmon, ug aron masayran ang gugma ni Kristo nga labaw pa sa kahibalo, aron kamo mapuno sa kinatibuk-an sa Dios. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Ginoo. Kining kahibulungan nga gugma sa Dios ngadto sa iyang mga piniling katawhan, dili gayud nato matugkad mga kaigsunan. Unsaon nato pagtugkad? Nga gitugyan sa Ginoo ang iyang bugtong anak aron magantos didto sa krus, aron lamang kita mahimong iyang mga anak gikan sa pagkatinunglo ngadto sa pagkabililhon nga mga anak niya. Kahibulungan gayud kini kaayo mga kaigsunan, ug gianino na kini ni Abraham ngadto kang Isaac. Ang giingon sa Genesis chapter 22 verse 2, siya miingon, dada ang imong anak, ang bugtong mong anak nga si Isaac, nga imong gihigugma, ug adto sa yuta sa muraya, ug ihalad siya didto, ingon nga halad nga sinunog sa usa sa mga bungtod nga akong isulti kanimo. Anino kadto sa gugma sa Amahan nga rika nato, nga wala siya magpanuko, nga itugyan ngadto sa pagantos ang iyang bugtong anak alang kanato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Anak ka ba sa Dios, igsuon? Kini nga pagkaanak, igsuon, available lamang kini pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. 1 John chapter 4 verse 9 hangtod sa verse 10. Ang giingon dinhi, niini ang gugma sa Dios napasundayag sa atong taliwala, nga ang Dios nagpadala sa iyang bugto nga anak sa kalibutan, aron kita mabuhi pinaagi kaniya. Niini mao ang gugma. Dili kay gihigugma nato ang Dios, kundili gihigugma kita niya o gipadala niya ang iyang anak aron mahimong mutangtang sa kasuko sa Dios gumikan sa atong sala. Kahibulungan gayud kaayo kini mga kaigsuunan, ug mahitabo lamang nimo kini higala pinaagi lamang kang Kristo Jesus. Ang pinakadako ug pinakadautan gayud nga pagkaingrato mao ang pagsalikway sa anak sa Dios. Gisugo sa Ginoo sa tanang mga katawhan nga magpasakop kita sa iyang anak. Si Jesus naglingkod karon diha sa iyang trono ingon nga hari. Ang warning sa Psalm chapter 2 verse 11 hangtod sa 12 mao kini. Alagari ang Ginoo nga may kahadlok, ug pagmaya nga may pagpangurog, hagki ang anak. Kay basin og masuko siya, ug malaglag kamo sa dalan, tungod kay ang iyang tunglo dali ra kaayong musilaob, bulahan ang tanang mudangop kaniya. Ang pangutana mga kahigalaan, unsa may nagpugong nimo nga mga lagad sa Dios? There is no other way to the Father. Wala na gayoy laing dalan pangadto sa Amahan. Wala na laing pamaagi aron ikaw mahimong anak sa Dios. Kay kung dili ka anak sa Dios karon anak ka pa ni Satanas. There is no other way nga makaiskapar ikaw, makaikyas gikan sa tunglo sa Dios. Ang dalan si Kristo lamang. Siya lamang ang bugtong dalan, mga kahigalaan,
paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo lamang, salig sa iyang pagkamatarong, salig sa iyang dugo nga igo na, aron ikaw pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Ang giingon ni Kristo, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi, walay makaduol sa Amahan kundili pinaagi kanako. And therefore, duol kang Kristo higala aron ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.